radyo natin. This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsoon mayong buntag kaninyong tanan. Aniya na usab si Pastor Jenny Limbag makig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanang tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. May buntag sa atong maabtik og enthusiastic, madasigon og malipayon nga nagapangalagad si Ginoo ang chairman sa North Gospel Team, Pastor Sam Unahon. Uban usab siyang kapikas kinabuhing usab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan niya, Pastor Sam. Good morning usab sa atong mga kaigsoon kay galaan na mati diha sa sayawan ng pasugong ilan ni Pastor Proden Dante. Sa mga Dantes family, good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon uban sa mga Kristiyanon nga gihandol ni Pastor Proden Dante. Good morning kanyo diha. Good morning usab sa mga gitawag siya og Kristiyanon diha sa Kibwa Fundamental Baptist Church nga gihandol ni Pastor Jisram Lukinhay. Good morning kaninyong tanan diha, Pastor Jisram. Good morning usab sa atong igsoon nagkigalaan namati diha sa Patulangan. Tanan namati diha sa Patulangan. Good morning kaninyong tanan. Og labi na gyud nila ni Brad Bobby Halasan, Sister Janilyn Halasan, ingom sab sila bungas pagdalay. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab ila ni Sister Aning Miranda. Good morning kaninyong tanan diha, Sister Aning Miranda, no? Diha sa Kawayan ni Pasugong. Good morning usab sa iyang mama nga si Miss Sister Miling Dumya diya sa Purok City, Kilao. Good morning kanimo diya, Sister, no? Salamat sa Ginoo, gradalay kun gyud ang Ginoo. Good morning usab sa mga taga Sumilaw. Tanan naman ti Sumilaw, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud mga Kristiyanon diya sa Sumilaw Fundamental Baptist Church, good morning. Uban sa alagad sa Ginoo, madasigon malipayan nagig-uban kaninyo, Pastor Rooney Gumban. Uban siyang kapikas kinabuhi ang usab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan diha, Pastor Rooney, no? Good morning usab sa taga Kisulon. Tanan naman sa Kisulon, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud nila ni Pastor Mitan uban sa mga Kristiyanon nga gihandol niya diha. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab diha sa San Vicente. Tanan mati San Vicente, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyanon diha sa San Vicente. Higala kumigson. Good morning kaninyong tanan diya sa Just Fair Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Maluko. Tanan mati sa Maluko. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyano diya sa Pilosef Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo diya madasigon malipayan kig-uban kaninyo, Pastor Jipuni Compuesto. Og ingom sa Pastor Taburno, Erning Taburno. Good morning kaninyong tanan diya, Pastor. Good morning usab sa taga Maluko gyapon sa Jaire Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo madasigon malipayan kig-uban kanyo, Pastor Jula. Good morning kaninyong diya, Pastor, no? Good morning usab kang Brad Dan Garcia. Uban sa iyang sakop sa panimalay. Iyang kapikas kinabuhi og ingom sab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Og sa ginikana ni Brad Dan Garcia. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Good morning usab sa taga Dalirig. Tanan na matis Dalirig. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyanon diya sa Dalirig Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad si Ginoo diya, Pastor Cyrus Kahuan. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo og dalay gyud Ginoo. Good morning usab sa mga namati diya sa Sigsag og sa Mangima. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud niadtong nagingon Father nindot kay imong programa. Good morning kaninyong tanan diya, no? Salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo. Good morning usab sa Tagalingion. Tanan mata sa Lingion. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyano diya sa Lingion. Ebenezer Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan.
Uban sa alagad si Ginoo diha bisan luyos pangidaron madasigon malipayan nakig-uban kaninyo. Reverend Tinoy Unahon. Good morning kayo tanan, no? Good morning usab sa mga associate pastor, Pastor Dennis Tanaman. Uban siya kapikas kinabuhi Ma'am Laila, ug usab silang bungas pag minalay. Good morning kayo tanan. Good morning usab ka Pastor Jason. Uban siya kapikas kinabuhi ug sa tanan nga mga alagad si Ginoo diha, no? Ug tanan mga Kristiyano, good morning kaniyong tanan. Good morning sa mga Sabanas family, Lompons family. Unahon's family, good morning kanyang tanan, no? Good morning kang Brada Ili Unahon, uban kang Atilen, good morning kaninyong tanan, no? Good morning kang Kagawad Larry Unahon, good morning kaninyong Kagawad. Good morning usam kang Dr. Gayos Lastimosa, kang Ma'am Liling Lastimosa, ug sa tanan nga na silang panimalay, good morning kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon, no? Salamat sa Ginoo ug dalay kun Ginoo. Good morning usam sa mga Ulays family, good morning kaninyong tanan, no? Good morning sa mga Daigdigan's family. Good morning, Nanay Karing, Daigdigan, no? Uban sa iyang mga kabataan, Sister Joy. Uban usab sa iyang kapikas kinabuhi, Brad Julio. Singum usab silang bungas pag minalay. Good morning, kanyang tanan. Good morning usab kang Sister Grace. Uban kang Brad Jering, iyang kapikas kinabuhi. O singum usab silang bungas pag minalay nga si Maymay o si Kian. Good morning usab kang Ma'am Gina, uban sab siyang kapikas kinabuhi, Brad Archie, ug imong sab silang bungas pag minalay nga si EG ug si Alia. Good morning usab ilan ni Sister Joanne. Uban kang Brad Juni, uban sab silang bungas pag minalay nga si Kubi. Good morning sad kang Sister May. Ug imong sab kang Brad Jerry, ug imong sab kang Bunbun. Good morning kaninyong tanan igala kung maigsoon sa kanginan nga namati karon. Good morning kang Kagawad Kagawad Namok. Uban siyang kapikas kinabuhi usab silang bungas pag minalay. Good morning usab siya mga ginikanan, Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning, no? Og usab kang Brad Undoy o kang Sister Marisa, usab silang bungas pag minalay. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo og dalay kun Ginoo. Good morning usab sa atong mga kaigsunan kaigalan nga namati. Diya sa Pruksay sila ni Sister Mapol Ukap, no? Uban siyang mga ginikanan. Good morning, no? Good morning sab kang nang Rimi Makamay uban sa mga kabataan. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Brada Boy Galinsuga uban usab ka Sister Minerva Galinsuga. Okay usab silang bungas pag minalay. Good morning usab sa iyang anak nga si Ma'am, nalimot ko sa ngalan, no? Ayang kapikas kinabuhi si Brad Lloyd. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay kun Ginoo ang gapaminaw sa radio. Pwede ka mo mag-thank sa aron nga atong may greetings sa 0936 37 33765. O tron ko 0936 37 33765. Karon di kita maglangan ato kita sa pagpamati sa mensahe sa awit. Sabay na nato sa nag-greetings uban nga naminaw sa Facebook ug sa YouTube. There is no problem too big, God cannot solve it. Sige, play doon ikaw. There is no mountain too tall, Kaya to sa ta sa greeting sa birthday. Happy birthday kang Brad Jerry. there is no Kauban ni storm too dark, ang kapikas kinabuhi ni Sister Grace, no? Belated happy birthday, no? O ingong sa there is no happy birthday kang nang sorrow Rimi too Makamay. He cannot soothe. Itawag siyang nagsaulog sa iyang adlong natawhan kagahapon nga adlaw, no? Salamat sa Ginoo nga dalay kun Ginoo. Good morning kang Chanlin yo nalimot ko sa i-text otro IPM otro Sister Chanlin yung kusa na. Okay, so good morning kanimo diyan, no? Salamat Ginoo dalay kun Ginoo. Good morning kay Sister Marisa diha sa White. Good morning kanimo diha Sister Marisa. Salamat sa makalipay kanunay sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Good morning usab sa tanan nga namati sa Facebook. Ang uban din na ako manganlan, ang uban sa monitor sa akong YouTube. Good morning kanyo diha, no?
Good morning na ito kang Ferlen Navales. Nagpuyo sa Nabulod, Taguluan, Misamis Oriental. No? Salamat sa Ginoo, gadalay yun ang Ginoo. Good morning kanimo diha, ma'am. Good morning usab kang Sister Susan, uban sa kapikas kinabuhi. Brad Rezo, Bradel, uban sa silang bungas pagpinalay. Good morning usab kang Susan, uban sa iyang kapikas kinabuhi. Roy Limprangka Jr. No? Okay, kumusap. Sa ilang bungas pagpinalay nga si Lunglong, si Kim, o si Kring Kring. Good morning ito tanan. Good morning usap sa Rapid Slap. Good morning kang Dodong Rolando Elec, uban sa iyahang kapikas kinabuhi Chiche, o usap sa bungas pagpinalay. Sian o si Sese. Good morning, no? Good morning usap sa mga taga Manila, ina Pastor po kabungkal. O yung usap Sister Rutlen o Ryan, no? So good morning kanyo na. O sa Isabela, si Bing sa dalaga pa Inok Kapun. Pan siya kapikas kinabuhi o usap silang bungas pagpinalay. Tanan nga nagmonitor sa YouTube o sa Facebook o bisan man sa nagmonitor sa Radio FM nga wala na ko manganli. Once again, good morning kaninyong tanan. Higala ko o mga igsoon sa kaanginan nga namati karon, no? Paibalota nga karong gitawag siya o ga Pizza 11 sa gitawag siya o ga Mayo. Higala ko igsoon ang BEE, unang nga batch sa seminary nasuli. Higala ka umaigsoon magpatigayon sa gitawag siya o una gyud nga batch nga graduation sa BEE. So muna higala ko umaigsoon ang atong gitawag siya o higala ko umaigsoon ang atong seminary daytood nagtanyag sa kurso nga BEE, Bible Education Extension. Pattern kini sa mga minyo na nga gusto gyud nga magpa-equip nga more pa gyud magamit diha sa Ginoo. So higala ko migsoon, no? So diha sa nasuli ang atong gitawag siya og seminary. So muna kung gusto ka mo pwede ka mo moadto dito sa seminary magsusi. O pwede sad ka mo mag-text sa ako sa 0936-37-33765. Utro na ko. Pwede ka mo text sa ako 0936-37-33765. Okay, so higala ko may igsoon, no? O dalay gyud ang Ginoo niini nga kabuntagon kay magkapamalandaw na usab kita padayon sa pulong sa Dios. So higala ko migsoon padayon nga pahibalo ang atong North Gospel Team tungod sa panahon sa pandemic karon wala kita naka pakighiusa sa pagpilusep. Apan salamat gayod sa mga walay hunong nga nagsuporta. O padayon kami naghangyo labi na gyud ang atong chairman sa inyong walay hunong nga pagsuporta sa paghatod sa inyong mga pledges gikan sa General Fund, mission o radio program. Kabisan luyo sa pandemic sa grasya sa Ginoo, mitulin ang pulong sa Ginoo. Higala ko migsoon sa kanediin nga mga dapit labi na gyud sa misyon nga atong gikausahan. Mao kana higala ko migsoon, no? So ipadalan lang nato kang Pastor Ronnie Gumban. O kung malisod gyud nato kang Ma'am Liling Lastimosa kay naara siya sa dool. So mao kana higala ko migsoon. Mausad na ang sa mga limin usab giawhag ang tanan nga mga limin padayon gihapon kita nga padala sa atong mga registration. Bisan walay panagtigom o bisan man sa atong mga tagsa-tagsa ka pledges aron nga dili kabsan sa panalangin ang maong grupo. So mo kana higala kumigsoon giawhag na pinagi sa atong presidente Bradidin Unahon. Okay, so manahigala ko maigsoon.
O salamat sa Ginoo ga dalaygon gyud ang Ginoo nini nga kabuntagon. Salamat ito. Good morning dito sa mga taga gitawag siya uga. Igala ko migson taga Manulo. Kamrad Luloy Harawla, Sister Tilsa Harawla o ingom sa mga taga Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad si Ginoo madasigon malapayan kig-uban kaninyo din ha. Pastor Mike Unahon, Ma'am Susi ug ingom sa ilang misyonary Pastor Noy Pinalas. Ban kang Ma'am Nining. Ug ingom sa silang bungas pang minalay nga si Jomjom ug si Daphne. Good morning kaninyong tanan. Higala ko minsan, padayon na kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of Psalms chapter 92 verse 1. Ingon sa pulong sa Dios, higala ko og mga igsoon ato kining pagabasahon. Maayo gayod ang pagpasalamat ngadto sa Ginoo, ang pag-awit ug ang pagdaig sa iyang ngalan o labing halangdon. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong magpray sa ta. Dalay ko ng labing kamhana ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo sa kigayunan nga din sa magkausap pa magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog Ginoo gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog ihatag ang pinasahi nga kaalam, kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitag luna sa kinayukan sa matag-usan namo kasing-kasing nga nagapamati. Ug labaw sa tanan kami nga nagapamati tagay kami kaalam aron masabta namo sa labing sa imong pulong. Ug magtulod kini kanamo nga amor kaming magmalipayon magmadasigon sa pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Kun ugaling Ginoo adunay nagapamati karon nga nagadtos balatian ikaw magahikap sa gamanan kamot sayad silang lawas adunay balatian. Ayo palihog pinaagi sa imong gahom palagi sa imong tabang. Kun ugaling usab adunay pamati karon nga anto sa problema suliran sa kinabuhi, ikaw magatangtang nini Ginoo. Gitugyan na mo ning tanan diha kanim Ginoo kay gamhanan ikaw sa tanan gamanan ug palihog dayto Ginoo. Padayon ikaw panalangin sa tanan nga nagapamati sa imong pulong ug magapanalangin sa ikaw sa padayon sa pulong nimo Ginoo nga mulanog sa kanginan aron dili mong sayang mo balik sa imong presensya. Gitugyan ug giampo ug gihangop salamat ang tanan diha lamang kanim Ginoo. Naglamas Kristo nga amo mululuwas. Amen. Higala ko migsoon ingon sa pulong sa Dios, maayo gayod ang pagpasalamat ngadto sa Dios ug ang pagdaig, pag-awit sa imong ngalan o labing halangdon, no? Pinakamaayo gayod ang pagdaig o pagpasalamat diha sa Ginoo ug pag-awit sa mga labiton. Mo na higala ko migsoon. Sa panahon nga doon na tayo problema, suliran sa kinabuhi, pwede ra gyud natong awitan. Problema nga mo abot, ako lang awit-awitan. Mo kana higala ko og magson. Gani sa balaan kasulatan, higala ko og mga igsoon. Excuse. Dunay gipang hagit dinhi o giimbitar nga ipadaig sila. No? So atong makita higala kong may igsoon sa gitawag siya Salmo 100 City verse 8 up to 15. Atong higala kong igsoon. So, mas maayo gayod ang pagdaig o paghimaya diha sa Ginoo. Higala ko og migson, no? So dinhi sa balaan kasulatan nag-ingon nga papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang gugmang walay paglubad. Tungod sa iyang mga katingalahang buhat alang sa mga anak sa tao. Nga, but ipasabot, tanan ng mga tao ibabaw sa kalibutan, dapat gayon ipapasalamat diha sa Ginoo. Ipadaig diha sa Ginoo. Higala ko mga igsoon. Nga naman, ang Ginoo namuhat sa katingalahang pagpamuhat sa mga anak sa tao. Higala ko mga igsoon. Verse 9. Kay gitagbaw niya ang kauhaw o ang kagutom. Gibuhong niya ang sa mga maayong butang. Verse 10. Ang uban
lingkod diha sa kangitngit o sa hilabihan kangiyop o binilanggo nga anaa sa kasakit o sa mga puthaw, nasa riyas nga puthaw, kay sila nagsukwahi sa mga pulong sa Dios. So unsa na ni? Mitamay sa tambag sa labing halangdon, 12. Ang ilang mga kasing-kasing naluya tungod sa kahago. Nasukamod sila sa walay nasukamod sila og walay usa nga mitabang kanila. 13. Unya sila mituaw ngadto sa Ginoo. Oy kanindot gyud no? Bisan luyo ni ana mituaw sila sa Ginoo, bisan luyo sila kadautan. Sa diang nisukamod sila, wala gyud nitabang og mituaw sila sa Ginoo. Higala ko migson ingon sa pulong sa Dios sa ilang kagulanan og siya miluwas kanila sa ilang kalisdanan. No? Ang kanindot kay sa diha nga nasukamod sila, wala nitabang kanila kay naa sila sa kalisdanan. Higala ko migson sa diha nga mituaw sila diha sa Ginoo, miluwas ang Ginoo kanila og ang Ginoo mitabang kanila diha sa kalisdanan. Higala ko migson. 14. Siya mikuha kanila gikan sa kangitngit. So ang Ginoo mo'y nikuha kanila gikan sa kangitngit. Higala ko migson. Og sa hilabihan kangiyop og mibugto sa ilang mga gapos. Sa nagapos sila diha sa kangitngit, ang Ginoo mo'y nibugto nini kay gikuha sila diha sa kangitngit og sa kangiyop. Higala ko og mga igsoon. Sa 15. Papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang gugmang walay paglubad ug tungod sa iyang mga katingalahang buhat alang sa mga anak sa mga tao. Higala ko migsoon, salamat sa Ginoo. Dalay gyud ang Ginoo. Mao kana higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So higala ko migsoon, kita nga nahimo nang mga kanakan sa Ginoo. Ibis nga doon ay problema suliran sa kinabuhi, maayo gayod nga magpasalamat sa Ginoo because God give a message through circumstances. Sa mga pangitabo adunay gipahatod sa Ginoo nga mga mensahe niya na wala pa lang gyud dato na sabti. Higala ko migsoon, no? Subusa maayo nga magpasalamat sa iya sa tanan pangitabo sa atong kinabuhi og daig sa iya. Kung naalagay tayo problema nga moabot, ako lang awit-awitan, si Jesus anya kanako, ako muawit. Nga naman, mas maayo nga muawit kaysa magpanik. Maayo nga mudaig kaysa magpanik. So higala ko migsoon, atong pamaladungan karon the power of praise. Higala ko migsoon, no? So kung natog yung tanawon, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Maayo gayod nga sa natay problema suliran sa kinabuhi, maayo gayod nga mudaig kita hinoon sa Ginoo, no? Susay din nato masabtan kay sa primero sakit gyud kun di ta kasabot, pero ingon sa pulong sa Ginoo sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 5, kung ang tao nagkulangan siya sa kaalam sa naabot sa iyang kinabuhi, papangayoa siya og ang Ginoo manghatag kaniya sa walay pagbagutbot. Higala ko migsoon, masabtan nato pareso sa katao nga kuan ba sakit siya, ingon niya nganong ako pa man ang nagsakit sa ingon ini, ang iyang sakit kay murag tag-iya sis busko ba diabetes. Suprastames. Ang gakaitabo, higala ko migsoon, kay di na siya makalakaw-lakaw og muadto dito sa gitawag siya 5
song. Ingon niya, mo to yung terminolohiya. Kana mahulog bitaw kag 5 niya. Mukanta na yung kag lonely table just for one. Kana ba? Dili na ko siya kakanta. Nadumduman ko itong di pa ko pistohanon mo itong kakata-katahon. Pero karon dili na, no? Ang katahon na to, ang pagdaig na di sa Ginoo. So, ang kakitabo, higala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon, higala og mga igsoon, nagmahay siya. Kaya di naman nun siya magabalik-balik aron magtungab-tungab sa agwa di pataranta dahil kanta-kanta na yun. Pero nasabtan niya higala kong igsoon sa ulahin ng mga adlaw, pero human na siya mahay. Busa nga kung atay problema ba, suliran sa kinabuhi, ritso ta pagpasalamat sa Ginoo kay dunay tuyo ang Ginoo niya na. God never moves without plan. God never moves without purpose. So palog dong Jerome nay kuan diri basic technical kuan ni siya. Error. Nagi tatak diri. So muna igala ko bison restart now ang gibutang. So muna igala ko mingson ba? Ito technician diri nga gwapo. Patabang ta. So muna higala ko mingson nga ang kakahitabo higala ko mingson mao di ay ingon niya sa niabot na ang panahon nga nasabtan na niya kay kung magsige daw siya lakaw-lakaw ingon niya pasalamat ko sa Ginoo nga nag-abot ni nakong balatian kay naghubag niya akong tiil ug di na ako makalakaw-lakaw dito sa 5 nga hulugan aron makakanta. At sabi nga na ng awitanan na, no? So, ang kakahitabo, ingon niya, kaya nag-retire naman siya. Ingon niya, igala ko migsoon, kaya kung wala ni mahitabo sa akong kinabuhi, di ko makaplagan si Kristo Jesus. Nagapangalagad man ako, pero diha sa sayop. Ingon niya, siya pa'y leader sa pinakadako. Nga leader. Kay, sige ko pangalagad, wala ko kasiguro langit pa ingon. Ingon niya. Ingon pa niya, nga di ba nga itong pagpangalagad para man sa Ginoo, pero di man dahil iya sa Ginoo, ako. Pero sa nasusay ko ang pulong sa Ginoo, sa gipasabot ni sa ako, higala kong maigsoon, nasabtan ko nga nung gipaabot sa Ginoo ning balatian, aron di ako makalakaw o masapon ako sa mga mensahero sa pulong sa Dios. Busa, God gave a message through circumstances. Gihatag to niya sa iyang mga pangitabo. Kay dunay gusto ang Ginoo nga puyo sa kasabalay. Kay dunay magwali karon masultihan ka sa pulong sa Dios. Hinaot higala ko migsoon, may gani kay ingnan ako siya. May gani no kay wala maklus ang imong kasing-kasing tungod sa imong grupo. Yung siya nga salamat gyud sad. Kay kasagara gyud nga naa sa imong grupo, gakaklus ang kasing-kasing sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. Kaya abi na mo kung danihon kami relihiyon. No. Higala ko migsoon, kita nagwali din wala kita maga pandali sa relihiyon. Kung dili kamo, dadon ko kamo diha sa Ginoo. Sa tinud-anay gayud. Karos alang mahimong anak sa Dios ang tao. Sa diha nga makadungog sa mayong balita ang kamatuoran nga si Kristo makaluwas. Dili lang kay mahimong anak, kundi dili mahimo sang iyaha. Ingon sa Efeso 1:13, mao nasab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita ang kamatuoran nga si Kristo may kaluwas. Ang mayong balita higala kang migsoon nga kita gipakamatian sa Dios ug mao nang giludupan niya nga atong sala kay aron maluwas ta. Ingon sa Prosino kat sa dihang kamo nagtuo ni kamo gisilihan sa Espiritu Santo pagtimilan ng kita kamo iya na sa Dios. Efeso kapitulo 1 versikulo 13. Higala ko og migsoon. No? Pagka nindot yun, walay relihiyon ang gisigutan niya. Unya mahimong matao ka diya sa Ginoo, kay natao ka una sa imong inahan, ikaduha matao ka diya sa Ginoo, kay ingon ang Ginoo, gawas ko na tao, matao, pag-usap, makasulod siya sa giran sa langit. Asa mabasa, Juan 3:3, ingon sa Ginoo, gawas ko ng tao, matao, pag-usap, makasulod siya sa gingharian sa langit. Kung saan yung pagkatao, pag-usap, kinahanglan, human na magkatao sa imong inahan, matao, usap ka diya sa Ginoo. O ganun, unsaon ni pagkatao, pag-usap, unsaon ni pagkatao diya sa Ginoo, ingon sa 1:12, sa tanan midawat. Buot pasawat midawat sa gugma sa Dios. Nga tungod sa gugma sa Dios, iyang gipasundaya nga iyang gugma nga ni kanato nga samtang makasala pa kita sa Kristo nagpakamatay alang kanato. Roma kapitulo 5 versikulo 8. Padayon ta.
Apan sa tanan midawat, sa tanan mituo siya ngalan, mituotan niya to nga gidugpan ang atong mga sala. O ang iyang dugo mo'y muhugas atong mga sala. Umo ng atong tuhuan. Umutangtang sa atong mga sala. Kanila naghatag akong kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Otro na ko, apan sa tanang midawat, sa tanang mituo siya ngalan, kanila naghatag akong kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Higala kumigson, himoong anak sa Dios, ang mga tao nga mutuo sa gibuhat ni Christ Jesus dito sa cross, mudawat niini nga mautoy makahinlo sa atong mga sala nga nasunod nato kang Adan ug iba. Ug mao nang nasabtan sa usa ka tawo. Ug busa wa siya maglangan, midawat gid siya sa Ginoo ingon nga tinuod nga nagtuo sa gibuhat ni Christ Jesus dito sa cross. Gusto ka ba higala kumigson nga mahimong anak sa Dios? Dawata ang gibuhat ni Christ Jesus dito sa cross. Tuhui kinis kasing nga mo ni makatangtang sa imong mga sala. Sala nga nasunod nato kagaran og iba ug mo'y hinungdan nga ang tanang tao ipanlod sa linaw nga kalayo. Apan kon mutuo kanini higala kumigson kasing dili na ka ipanlod sa linaw nga kalayo hinon mahimo kang anak sa Dios. O kay mahimo kang anak sa Dios, sakop na kasmilya sa Dios, o tugutan sa Ginoo nga mabanlod ka dito sa linaw nga kalayo. O nga doon na nahimo na gitawag sa Kristohanon. Both Kristohanon, Christ within the heart. Naa sa Kristo sa kasing-kasing. Munang real Christian. Higala kumigson. O doon na kalipay sa anak sa Dios. Sa Kristohanon. There is joy in the heart of a Christian. Real Christian, ha? Why? Because 100% going to heaven. Maun tinuod nga Kristohanon higala kumigson. Wala pa maduha. Makasulod gayod sa gingarian sa langit. Kaya ang Ginoo gayod ang nagsulti niini nga gawas kun ang tao matawa pag-usap, makasulod siya sa gingarian sa langit. Mao kana higala kumigson. Tuhui ang gugma sa Dios, dawata ni nga maoy makaluwas kanimo kay ingon sa Juan 1:12 himuon kaniyang anak. Natawo mo kasi minginahan. At the same time, natawo ka na sa Ginoo ug mao nang tubag nga natawo ka pag-usap. Ug ang natawo pag-usap ingon ni Jesus Christ, maoy makasulod sa gingharian sa langit. So diya nga doon na nakay problema suliran sa kinabuhi. Kay bisag Kristohanon ta, dili kita exempted sa mga problema. Dili kita dapat magpanik. Kay doon ay gahom diha sa pagdaig. So magdaig hinon ta. Mingala kumigson. It's a better to press than to panic. Now, take note, ang atong gitunan is the power of press. Igala ko mag-exam. Dayon, it's better to press than to panic. Di ta magpanik, higala ko mag-exam. Maayon, magdaig, tas Ginoo. Muna ingon ko kanina sa akong ikata, problema nga moabot ako lang, awit-awitan. Sa Jesus anya kanako, ako muawit. Mao kana higala kumigson. Musinggit sa pagdaig pagimaya sa Ginoo. Moingon nga problema mas dako ang akong Ginoo. Amen God, no? Pasagdan ta ang problema nga mo'y maproblema sa ato. Don't problem the problem because problem is give problem yo. Kay kung imo na problemahon, maghatag kanimo na og problema higala kumigson sa imong kinabuhi kay magsakit na mahinoon kaniyana higala kumigson, no? Easy to praise the Lord when all is well. Nga buti pasabot, sayon kayo ang pagdaig ug paghimaya sa Ginoo kung okay kayong tanan. Dabi ko doon na kay problema. So mo laging ingon ako, nga kung aduna kay problema higala kumigson, padayon hinon kita nga mo daig ug maghimaya sa Ginoo. No? Dili ta magpaepekto sa problema. Kaya ang problema maghatag sa nato ng problema kung magpa-problema ta higala kumigson. So busa higala kumigson gikinahanglan nga atong daigon ng Ginoo bisan dili maayo ang atong kahimtangan. Naata sa gitawag siya og mga problema suliran sa kinabuhi. Daigon na to ang Ginoo tungod kay aduna siya plano niya na higala kumigson sama sa katao nga ang iyang tiil naghubag. Ang plano dahil sa Ginoo higala kumigson ingon pa niya aron masapon siya sa pulong sa Dios og naa siya kasiguruhan nga langit paingon. Kaya ang Ginoo gayod ang naniguro higala kumigson nga nanlatid sa balaan nga kasulatan.
nalati din higala ko migsoon. Supusa higala ko og mga igsoon. Padayon ta sa pagtuon sa pulong sa Dios. Higala ko og mga igsoon, no? So higala og mga igsoon, dinhi sa kalibutan, daghan kay mga problema suliran sa kinabuhi. Na yung gitawag sa tribulation. In the world, you will have tribulation. Muna ingon ni Jesus Christ, dito sa John chapter 16 verse 33, higala kumigson, dinis kalibutan, adunay daghan nga mga kalisdanan. Apan, pag madasigon, kay gibuntog ko na ang kalibutan. Wow, pagkanindot tigala kumigson. Asa mabasa, makita na itong mabasa, kay nalatid kini og napatik sa balahan kasulatan. John chapter 16 verse 33. Higala og mga igsoon sa kanginan nga namati karon. Higala, there are many panic producer. Daghan kayo nga mga mo produce kanatog panic. Higala kumigson. Mo inungdan nga magkaroon kita sa pagkataranta. Higala kumigson. Pero it's better to press than to panic. Mao kana higala kumigson. It's better to press than to panic. Higala og mga igsoon sa kanginan na namati karon. There are many panic producer. Number one, problem about health. Pareha mo sa katao na panic siya. Nganong siya pa man daw na ingon adto. No? Nakakataranta na siya. Higala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. Pero nasabta niya sa lahing mga adlaw, kaya nakasiguro na minon siya langit paingon, tungod kay wa siya nakalakaw, nasapon siya sa mensahero sa pulong sa Dios. Ug ang Ginoo ang nanarbaho sa iya, wala makapugong sa iya ang ngalan sa ilang grupo. No? So muna yung nagpasalamat siya, kaya giabrihan si Ginoo ang iyang kasing-kasing. Ug maong naging bukas ang iyang kasing-kasing sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ug ang naitabo, nakabaton siya kasiguruhan nga ang Ginoo gayud ang neguro nga nalati dinhi sa balaan nga kasulatan. Mao kana higala ko og mga igsoon sa kaanginan nga nagapamati karon. Ikaduha nga producer sa panic. Ikaduha is problem about family. Kini problema bitaw bahin sa pamilya. Makakos na siya panic. Higala ko mga igsoon. No? So take note, sumala sa itong pamalalungan itong milabay, panic, higala ko mga igsoon, gitawag siya oga crisis cause panic in our lives. Mao kada higala ko mga igsoon. So, crisis comes even to the people of God. Mabot gid na higala ko mga igsoon. Pero salamat kayo na tayo Ginoo nga atong kadampan. Siya mo tabang ka na to. Usay ang krisis, mabot sa ato para kita mahagit sa pagpanawag diha sa iha. Muna nga, mayo pa nga muday kita kaysa magpanik kita sa krisis. Kausay ang krisis, gipaabot ka na sa Ginoo. Krisis comes to check the condition of our faith. Muna igala kumigson. Usay mo abot ang krisis sa atong kinabuhi, munang dapat ta magdaig hinoon sa Ginoo. Higala kumigson, but pasabot mo abot sa nato ang mga problema suliran sa kinabuhi, dapat mo daig kung mimaya kita sa Ginoo ngano man kay kana nga krisis, ikaw ug ako nga Kristohanon, higala nagtan-aw ka na kung kumusta ba ang kondisyon sa atong pagtuo. Crisis comes to check the condition of our faith. Mao ka na higala kumigson. Busa angay kang mo himaya sa Ginoo kay gitan-aw sa Dios. Kumusta na ba ang imong pagkinabuhi diha sa Ginoo? There are many producer sa panic. Higala kumigson. There are many panic producer. Una, the problem about health. Ikaduha, the problem about families. Og dili kay kana lang higala kumigson kun dili the problem about our financial. No?
higala kong migson. Kumusta ba imong pinansyal? Wala ba ka nagpanik? Kung nagpanik ka, higala kong migson, dahil ka ang Diyos. It's better to press than to panic. Higala kong migson, mayo pa nga, mudahay kung may maya kay sa Ginoo, kaysa magpanik ka. Kaya kung magpanik ka, di ka nakaibalo kung sa imong buhaton. Higala ko ang mga igsoon. No, sa ako na laging ingon, no, sa lagi katao nga, diin, gipaninglan siya sa abang sa balay nga 5,000. Kusog ani tok-tok sa sayong buntang ang tag-iyas balay. O, pagpaningil, wala man sila kwarta, higala ko magsoon, kaya na timingan nga medyo apike. Ang kakitabo, giabog sila nga pagkagabi, ipapahawa na sila. Og mao to, namahog sayo ang maong tagbalay. Og nangita siya, kaya ang mangita, mga kaplagman. Ang mga tuktok pag-ablihan. No? O sa wala pa, nanghangyo siya sa Ginoo, tabangin ko nga masulbad niya akong problema karon nga adlaw. Karon nga panahon. Kay unyang gabi, apugo na gid mi. Ay papahawa na mi. So suroy siya, sa pagsuroy niya, igala kumigson, pila may istorya ato iparapres, suroy siya. Agay kayang tao kung imong duulan. Kung di mamuhat ang Ginoo, igala kumigson, bisag labing sapian pa na, moingon man na nga, dong, maayo man mo, kay kahigda mo maghayang, kami grabe kay mong problema, milyon ng kuhaon diya karon sa panel, karong Merkoles, karong Biyernes, ana, kay, kanang mga stock diya, gipang bilin ra na nila. Unya, ang gitaya na, mao ang chiki. Unya, chiki, wala pa'y sulod. Istapa biya ang kuwan na dong. Muna ingon sa kuwan, gitawag siya panultiyon sa tao, kung doon na ka may problema, dool ka na ako katiwasan ta ka. Ako ginang experience ni Higala Kumigson, milyonaryo biya to. Grabing kwarta, dagan pag-eksakyanan. Pero Higala Kumigson, gidugangan ino niya akong problema, pero terang gamaya. Og tuod man, katusang nangita, ang netabo is, pero human na siya ingon sa Ginoo, nga tabangin ko Ginoo. Human, nangita din siya, pasagdan niya ang tao, ang Ginoo mo gamit og tao. Og pag-adto niya, Higala Kumigson sa iyang mga kaila, Higala Kumigson, wa siya kadala. Nakauli siya alas 2 na, kaon siya sa paniud to. Medyo na napasmuhan ni taon. Kaya alas 2 naman, dapat alas 12 yun to. Ang kakitabo, Higala Kumigson, siya wala na ko'y mabuhat. Kayo man na kong suroy nga akong mga kaila. Nga nag-ampun na sad ko sa Ginoo, padayon kong ampong mudayag na hinon ko sa Ginoo. Ningon na siya, this is the day that the Lord has made. We will rejoice, managmaya, managkalipay, managkalipay. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. Taghanang yang mga gipangkantay galag migson na hanton ni abot o gabi. Niundang lang siya og nanihapon, kanta na sab siya. Higala kumigson, ang kakitabo, wasad sa mukha yang asawa kay Kristohano nung po niyang asawa uban siyang mga anak. Ang kakitabo, pagkagabi, medyo nalalom kay diha nas dol-dol alas 9, gitok-tok ang iyang pultahan, kusog kay nga tok-tok. Ang kakitabo, kuyawan na siya kay basig mo na itong mangabog siya kay pagkagabi ibiya ipahawa sila. Pero ang kakitabo, higala kumigson, pag able niya, agoy, Pastor, ningon niya, di ba, ayaw mo gikinanglan si Kumil? Pero Pastor, niya, para sa mga gikinanglan si Kumil, di na pa'y 1,000 para pang grocery. Wow! Pagkanindot gayon, higala kumigson, gipakapinan pag 1,000 pang grocery. Sulpad ang problema. Nga naman wala ka kataranta, nagdaig, nagimaya si Ginoo. Doon nagigahom ang pagdaig. The power of fresh. Muna nga itong ipamalandungan, higala kumigson, it is better to press than to panic. Hindi ito magpanik. Higala kumigson. Kadagan kayong producer sa pagpanik. Higala kumigson, problem about health, problem about families, problem about finances, problem about other people. Higala kumigson. Busa higala ko og mga igson. Apil higala kumigson, kining panic, ga-depends kini, higala kumigson sa atong trouble. Pero ipiktuhan tanan area sa atong kinabuhi nini. Higala kumigson. Panic only depends trouble, affecting all these
areas sa ato kinabuhi. Higala kumingson, no? No, higala kumingson. How can one to praise God at the panic point? Unsaon nimo pagadaig sa Ginoo nga naa ka sa punto nga magpanik na ka? Higala kumingson kung ikaw anak sa Dios. Imog yung dumdumon nga ang Dios nagpasundayag sa libang gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. Dumdumi higala kumingson. Gimahal ka og ako sa Dios. Gitagbo niya ang atong panginahanglan. Higala kumingson alang sa gitawag siya aron kita dili mahibanlod didto sa linaw nga kalayo. Nga mo'y final destination sa tao nga dili gyud manumbaling sa kaluwasan. Di gyud manumbaling sa dakong mensahe sa kaluwasan. Di gyud manumbaling sa katingalahang buhat sa Dios. Di gyud manumbaling sa katingalahang gugma sa Dios. Nga sagiyon ko na nga ang gugma sa Dios katingalahan ka dili kini ka-compare ni bisan kinsa. Higala kumingson. The love of God is wonderful love. Why? Because uncomfortable. Dili ka kumpin bisan kinsa nga nigugmay babaw sa kalibutan. O kining gugma sa Ginoo higala kumingson. Higala. Gitawag sa niya dili kay uncomfortable kundi unmeasurable. Dili masukod. Bisan ang giladmon, bisan ang gihabugon, di kini makabulag sa gugma sa Dios. Bisag tinta pang kadagatan, papel ang kalangitan, isulat ka na, mapuno na lang ng langit, hubas na lang ang dagat. Di, pag yun maigo ang gugma sa Ginoo. Gitagbo sa Ginoo nga atong panginahanglan aron di kita mabanlod sa linaw ng kalayo. Wow, pagkakatingalahan kayo sa gugma sa Dios. O ang gugma sa Dios dili lang kay uncomfortable love, unmeasurable love, kundi dili ang gugma sa Ginoo higala kumingson. The love of God is wonderful love. Why? Because last is gitawag siya higala kumingson o higala kumingson gitawag siya og unmeasurable love. Once mutuo ka diini, tagaan ka kinabuhing walay katapusan ug ikaw dili na gayon malaglag og wala na makaagaw sa kamot sa Dios. Og ingon pa ni Jesus Christ, ang akong amahan nga naghatag kanila nga kanako labing gamahanan sa tanan og labing dako sa tanan og nagakupot usab siya sa iyang gamhanang mga kamot. Imo pa nanduha-duhaan? Ayo na naduha-duha ang Ginoo ang naniguro niya na. Higala kumingson. Asa na nalatid? Nalatid ka na og napatig sa balaang kasulatan, makita natong mabasa. Juan Kapitulo 10, versikulo 28. Padulong sa 29, nag-ingon ang pulong sa Dios. Og yatagan ko sila kinabuhing walay katapusan. Og sila dili nagayud malaglag. Og wala nay makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Ang akong amahan nga naghatag kanila nga ri kanako. Labing gamhanan sa tanan og labing dako sa tanan. Nagakupot usab siya sa iyang gamhanang mga kamot. Wow! Pagkanindot kayo, digala ko mga igsoon. Nya magduduha ka pa, ana. Muna yung pulos Ginoo. Giwas ka mo kung kuptan niyo pagayo. But pa tuhuan ninyo ni pagayo. Gawas kung tapaw lang ang inyong pagtuo. Mao ka na higala ko mga igsoon. So how can one to praise God at the panic point? No? Remembering that God loves us. Remembering that God loves us. Dumdumi nga ang Dios na igugma kanimo kanako. Nga mo na ang ingon lagi sa balik ko nako Roma Kapitulo 5 versikulo 8. Kaya ang Diyos nagpasundayag sa libang gugma niya nganhi kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpagamatay alang kanato. Sumahimo nimo ang pagdahig o paghimaya sa Ginoo kung imong dumdumon nga ikaw gako gihigugma sa Dios. Sumuna nga, how can one to praise higala ko og mga igsoon to praise God in the panic point. No?
By remembering that God's love, or that God loves us. Sunod igala kumigson. Dili lang kay remembering that God loves us, kundi the death of Jesus for us prove His love. Kayang kamatayon sa Dios, nagpamatuod kini sa iyang labihang gugma nga ni kanato. Ang iyang pag-anton sigala kumigson, wala na nakatumba sa atong gipanikan unsa ba na atong gikatarantahan. Igala kumigson. Subusa higala kumigson, it's better to press than to panic. Imbes nga kakataranta ka, ikatakanta lang na. No? Ayaw nagkataranta. Ikatakanta na diya sa pagdahay kung pagimaya sa Ginoo. Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord. Naunsa na may noon nga nag-awit-awit naman hinoon kini nga imbis kitagaan kog problema. Igala kumigson. Ang author gyud nga maghatag og problema si Satanas gyud. Tanawa si Job. Ingon ni Satanas, Ginoo, dunay usa ka tawo dito sa kalibutan. Nakita nimo ang katong matinumanon kay ingon si Ginoo. Nga si Job, nakita na nimo. Nakita gid nimo. Ingon ni Satanas, nangalagad man siya Ginoo kay imo man siya ang gitagaan og mayong kahimtangan. Gikan sa kabutangan hangtod sa gitawag siya og mayong panlawas. Gikuha ang kabutangan sa ni Satanas, tuguti kay kung Ginoo nga ako siyang tandugon. Og naghatag ang Ginoo gitawag siya permissive will. Ang nitaboy gala kumigson natandog na. Nagwala na iyang mga kahayupan, bisan ng iyang mga kabataan. O bisan ng iyang mga helper na ngawala. Balik si Satanas. Ingon sa Ginoo, tanawa, wag yun ba? Padayon yun sa himaya sa ako ba? Padayon yun sa ngalagad sa kuha. Ginoo, nangalagad naman na nimo Ginoo kay, may man niyang lawas. Niabot ang panahon nga, dapat magpanik siya sa gitawag siya about health. Kaya ingon man sa Satanas, tuguti kay ko Ginoo, kay may man niyang lawas, tuguti ko nga tandugon nako ang iyang lawas. Gikan siyang alimpulo padung siyang lapalapa. Naghatang na sad ang Ginoo og permissive will. Ingon si Ginoo, sige pwede pero ayaw hilabti ang iyang kinabuhi. Nagyapon ang pagproteksyon sa Dios. Og tuod man hangtod nga baho na kay siya. O gigamit na po ni Satanas ang iyang asawa. Huy, kung tinuod ng imong Dios, nga perte naman imong baho, ambak o pagpakamatay. Pero unsay giingon ni Job, mailanday ka mo dawat sa mga mayong butang, buto pasabot ang ilang pagkasapian na itong una, ang ilang gitawag siya o pagkamaayong panlawas. Unya diday ka mo dawat sa mga gitawag siya o dautang butang, og didto miyokbo diha si Job ngadto si Ginoo. Nagpasalamat, nagsimba diha sa Dios. Ang iyang problema, imbes magpanik siya, gadayeg na Ginoon si Ginoo, it's better to praise than to panic. It's better to praise God than to panic. So ang tanawag kitabo, giayo siya sa Ginoo. Og hangtod higala kumigson, ni balik ang iyang daghan katigayonan. Busa ingon sa usa ka istorya. Doon na ka may problema. Yes. Dako ba kayo? Yes. Praise God. Nga naman noon maghimaya menon ko sa Ginoo. Nga naman, kung aduna kay problema nga dako, may eksperyensyahan mong dako kayong mga padalagin sa Dios. Basta di ka magpalayo diha sa Dios. Pandrayon hinon ka mo dut diha sa Ginoo, pareha kang Job. Amen. Hallelujah, no? Praise God.
Dalaygon gyud ang Ginoo ni ana igala kumigson. Busangat ang mawit. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise ye the Lord. Ug dili kay kana lang. It's a great things to praise the Lord. It's a great things to praise the Lord. Usa ka dako nga butang ang imong mabuhat nga sa diha nga magpanik ka na unta ni daig na inon kas Ginoo. O dili kay kana lang, it's a great things to love the Lord. It's a great things to love the Lord. Sa panahon nga naingunana, dili kay, it's a great thing to praise the Lord. It's a great things to love the Lord. Kundi it's a great things to serve the Lord. It's a great things to serve the Lord. Ingana, igala ko, migsoon. It is a bitter to praise God than to panic. Mao ka na igala kong migsoon. Tinuod man nga daghan kayong producer sa pagpanik. Problem about health, problem about gitawag siya igala kong migsoon families, problem about finances, problem about others. Nga usahay may magsurang-surang sa ato. Pero pasag din na sila kadat ang dautan pinagis mayo. Fight in a good fight. Igala kong migsoon. Mao ka na igala ko migsoon sa kanginan nga nagpamati karon. Ikaduha na ato na pamalandungan sa greeting to it higala ko migsoon. It is bitter to praise God. It is bitter to praise than to panic. Igala ko migsoon. It is bitter to praise than to be pessimistic. Maghisgot kay tag pessimistic, usa na katao ba higala kong maigsoon nga nawad-an sa paglaom. Nga sa moabot sa punto nga moingon, I don't believe God. No? Kay nga naman nawad-an siya sa paglaom. Pero remember, si Job bisan luyo sa mga kasakitan nga iyang naagian nga grabe kadako. Ingon pa nila si Job man lagi si Job mangod lagi pod. Pero gracias Ginoo. Nga bisan luyo ni atong dako ng kasakitan iyag yung nalatasan og nagatagamtam siya sa mga panalangin nga labihan sa kadako nga panalangin. Kang iyang katigayunan gipilo-pilo makadaghan sa Ginoo. Higala ko mingso. Sumut pasabot, maayo pa nga madayeg og maghimaya ka sa Ginoo kay mawad-an kas paglaom. It's a better to praise God than to be pessimistic or pessimism. Or pessimism is wad-an sa paglaom. Higala ko migsoon. Meaning negative thinking. Igala ko migsaw na itong miyagi. Wala inon din sa radio natin. Pero dito na ito gipo sa Facebook yapon o sa YouTube. Nga, aron magpabilin ang imong Kristohanong kalipay ba? Higala ko migsaw. 4 things on how to keep our Christian joy in spite of any situation. Number 1, be thinking on good things. Sa ka sa gitawag siyang pagpanik, ayaw gamita ang gitawag siyang pessimistic o pessimism. Kanang mawad-an kas paglaom. Nga, musampot sa pagmingon ka nga, I don't believe God. Tungkol kay naay Ginoo gyud higala ko migsoon. Bisa pagmingon ka nga di ka mutuos Ginoo naagyo Ginoo. Higala ko migsoon, natural nga usay isulti nato na kay naata sa kita sa pagpanik. Pero maayo pa nga dili ka mawad-an sa paglaom. Sa diya nga murag nawad-an kas paglaom ingos kanta, kung ikaw nawad-an sa paglaom, piyong nga imong mga mata, ug mag-ampo ka, isalig ang tanan kang Jesus. Higala ko migsoon, wala na tay panahon, no?
Sa sunod, higala kumigson atong atangan. Higala kumigson. O karon ato nang ihatag sa mensahe sa awit, then mag-pray ta. Ako kabantay sa oras, no? So higala kumigson, dalaygon o labing kamahana ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo sa higayon nga kami pamalandong sa imong pulong. Salamat sa imong paggamit sa imong ubos ng ulipon. Gitugyan o giampo o gihangip salamat ang tanan di alaman kanim Ginoo. Tiglamas Kristo nga amo manuluwas. Amen. Higala ko magsaon kini si Pastor Jenny Limbag nakikuban kaniyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan ta masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pag-ayo kanato. Otron ko mayong buntag kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. And God alone created all these things we call our own. From the mighty to the small, the glory in them all is God's and God's alone. God and God alone reveals the truth of all we call unknown, and all the